Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruwa. Ablihin ni putahan, Marla. Kinala magkabiyata dito sa Villa Carondayon. Ablihin ni Marla. Anak! Dili ta kamiya din eh! Tiguang! Kinsa ka? Kiulsan mo si Marla. Kinsa ka? Oh, Marla! Usin niya tabo niya sa sod. Marla! Maning niya ang yawi. Ablihin na lang ng kwarto ni Marla. Aron may bawt ako na unsa na siya diha. Abi ba na? Oh! Maning, naunsa naman yung taon ng anak ni mo. Dali ang nag-abli ang pultahan. Oh, diyan na manang. Marla! Oh! Marla! Marla! Kasi sa iya mga mata nga nagtutok na to, Maning. Marla! Anak! Marla! Kinala magkabiyata din sa Villa. Dili ba mong magdugay ta din eh? Palayo mo mga tiguang. Marla! Maning wa na makailan nato si Marla. Ganun na ingon ka ba na? Usap kayo problema ni mo? Wah! Ako ni maong dapit. Ako ni! Aray! Manang! Bisi na balik ang butahan! Maning dili na ni Maayo. May demonyo na nga muulipo ni Marla. Kinahanglan magkapanawag tag tabang. Si Gabriel! Ato si Gabriel! Magpatabang ta niya! Dali! Maning! Marla! Marla, anak! Marla! Nausan mo ka na sa sud! Marla! Namigaw naman. So ay kong kabli ko balik ang butahan. Kanitong kanig kabli. Ay! Kainit! Kainit sa seradura sa pultahan. Marla! Marla! Gawin sa mo ng seradura sa pultahan. Nanong init pa kini? Nagdaog ka ba niya sa sod? Ha, Marla? Marla! Ablihin eh! Marla, ablihin kini pultahan! Ablihin kini, anak! Oh, may nitabustas. Nang lakting nga si Marla. Oh, kisa na yung nanawag na ko. Oh, si Elgin. Hello? Tony, tinuod pa nga mahal ni mo si Marla? Oh, uy. Mura na yung magkitawag, Elgin. Mangutana ra ka na? Kinala may baw lang ko sa imong tinuod nga gipati ni Marla. Oh yes, mahal ako si Marla. Andam ka bang magpagkamatay? Tungod og alang ni Marla? Elgin, oo. Salamat. Kinahanglan maluwas na to si Marla, Tony. Maluwas. Ikan sa unsa? Gikan sa demonyo. Unsa? Magkita ta. Muato ko karong gabi sa inyo. Magsabot ta kung unsaon sa pagluwas si Marla. Sige, bye. Uy, naunsa man si Elgin? Mikalit man lang. Dili, George. Oh. Wajud man sabi sa gamay ang medalyon. Buti pasabot niya ini, Gabriel. Nga dili ordinaryo kini maong medalyon. Gusto ka lang. Imposible kayo nga di ni matatsahan sa akong pagbunal sa martilyo. Gabriel, basta pag-usab ang dayari ni Lolo Guillermo. Lowa na lagi na humananin ako basa ang tanan. Basta usab kahit ba numugo. Basig doon na kay nalaktawan. Pangita ang bahin nga naghiskot may tungod sa medalyon. Oh, sige lo. Sige na! Oh, lagi kalma lang. Og taguih ka ng maong medalyon. Unsa? Ako'y pataguon ni mo ni ining medalyon, lo? O lagi. Tiguang na ko, Gabriel. Dili na ko makalahutay sa pagpugong sa mga daotang na may tabo siya umabot. Bugkat ra kayo ng maong medalyon nga dadon. Ha? Sige na, sige na.
Isulob ka na. Ug ayaw ginagibuwag sa mong lawas hangtod nga magkakita tagpagi nga ato nang magkubaw. Sige na, isulob ka ng medalyon ug basahag usab ang diary ni Lolo Kirmo. Ulo, ako niya sulob. Kana. Ala, sige, lakaw na. Basahan na ang diary ni Lolo Kirmo. Gabriel! Oh, Gabriel, tabang! may nagpakita bang manakulog? Ako nang susiyon, lo, ha? Sige. Period lang! Gabriel! Kitsa ba ka ni? Gabriel! Naanak ko! Uy, manal! Gabriel, tabangin ni! Kung sa may nitabo, ha? Nagwala na sab si Marla, Gabriel. Busa tabangin ni, kay wa na magkasabot si Maning sa naitabo sa iyang anak. O kinahanglang magkapiya na miya ng Belia. Unsa? Dali manang. Atong si Marla. Marla! Marla, maluwi ka na ko, day. Ayaw ko hatingin ka malakang sama ini. Abli ka na butan. Mamaya ta din eh. Kay mo rin kapita na kapausap ni mo. Marla, ganun nahilom ka ba niya? Abli ka na butan. Noy, Maning! Noy! Oh, Gabriel, Noon sa naman sa si Marla. salamat ka niya ka. Di na siya masabot. Kalit siya pinagan pengon din sa sud. Ug nanira. Dili siya gusto nga mabiya din sa villa. Unsa? Tinuod gid nga gusto na kamubiya din eh. Oo, Gabriel. Bahala na yung mga bangko. Di lang mabutang si peligro ang akong anak. Siya na lang nahibilin ako, Gabriel. Ug naa sa sud karon si Marla? Oo, pero dili maabli ang butan. Init kayo. Ug nahadlo kong nagdaob siya sa sud. Pero mingaw man lagi diya sa sud, Noy. Mauna na balak ko. Kami nga ang sud. Masinaon sana si Marla. Marla? Marla, si Gabriel ni! Marla! Noy, di malagi init ng doorknob. Pero, di lang maabli. Init ka na ganina. Napaso ba ko? Unsa? Tanawa kong kamot. Oh, namo. Oh, uy. Ngano ka, Noy? Wa naman ang puwas akong kamot. Ha? Sigurado ka, Noy, nga miinit ang siradura ni pultahan? Ha? Sigurado ko, Gabriel. Napasok ko. Pero, ganun kalit pa lang nawa ang paso. Oh, pisan kamay. Ano kayo nabating kasakit sa akong kamot? Noy. Nga, agi sa paso. Mas maitingalan nga kinahanglan makabiyaw na mo din sa Villa. Gusto ka. Mao ka na akong naunaan ka ganiya. Pero midagan si Marla. Nanarangka siya sa iyang kwarto. Ug may kauban siya kanina diya sa sud, Gabriel. Ha? Kinsa may iyang kauban, Noy? Babae. Oh. Nakasiguro kong babae ka ni. Ug giabog ko ini. Pero basin si Marla ra ang nabati ni mo, Noy? Dili may hitabong malimot ko sa tigog ni Marla. Nabati ko na ko iyang pag-abog na ko. Upahinga na kong tiguang. Unsa? Gabriel, dili maldita ang pagkabata si Marla. Buutan ka na akong anak. Karoon lang siya panahon na usab. So kada nga, niabot pa diri sa bilya. Noy Maning, kinahanglan gubon na kanang pultahan. Aron maabli ni. Oo, sige. Ato sige, na gubon. Sige. Buhata, bisan sa gusto mo buhaton. Sige na nga. Padapli na una. Kaya kung dasmagan ka ng pultahan. Oh. Mano ka, di una ako, Noy. Uy. Kalit na abli ang pultahan. Wa pa ganina ako ni madasmagi, pero miabli na. Gabriel, liliya si Marla. Sige Dali. na. Diya ka lang, ha? Ako yung unay mo sud. Marla? Marla? Naglingkod naman ka diya sa imong lamisa. Ato ba ang anang typewriter? Marla? Marla? Wa siya maglihok nga nagtalikod ako. Marla? Noy? Ayan nag-isira ang pultahan. Wa ako magsira, ini Gabriel. Wa ako magsira. Usa? Sige, Noy. Ako ni ablihan. Uy. Unsa may pultahan, ha? Nalak man din sa sud. Marla? Naghila ka? Gabriel! Gabriel, usan may nitabo sa sud. Nganong gila pa nimo kanang pultahan? Noy, wala ko gila kang pultahan. Misira na ni sa iya og mila kog iya.
Unsa? Wala sa ba? Dito sa mabli. Gabriel, di naman mabli. Naunsan man si Marla diha. Okay na siya, Noy. Naglingkod na siya diri sa iyang taypanan. Oh, pero man lagi siya magtingog. May problema siya, Noy. Maning niya. Kinadaan ako gatas si Marla. Kinahanglang makakaon siya bisa gamay. Kay gabi pa na siya nga way kaon. Parang nasiran sa pamputahan. O tuwa na sa sunod si Gabriel. Unsa? Nga nag-ibo pag-ipasagdan nga musuod si Gabriel sa suod. Nga nung di akaraman sa gawas. Nalaak na sa pamputahan man na. Oh, gusto. Ang CCTV kamera. At tugmatan na sa sunod kung kwarto man na. O ikaw, at ang nga muabli pagbalik ang putahan ha. Ano mahatagin mo ka ng gatas kang Marla. Diyan ka lang. Ay, agoy. Naunsa naman ni Marla. Ni grabe man ni siya karon. Marla, mahimo ba muatubang ka nako? Marla, kung unsa man ang imong problema, isolve na nako kay andam kong mutabang nimo. Kana, muhilom ka, napagilak. Atubang na nako. O atong istoryahan kung unsa man ang imong problema. Sige na, Marla. Atubang na. Marla, nag-type na magunoon ka diha. Marla, kinahanglan nga mukaon ka una. Sundan na nimo imong tiyan. Abi nimo makadaot nimo nga wa kay kaon. Marla, unsa man gina imong gi-type ba? Ha? Unya na lang na ipadayon. Sige na, dali na. Kaon una. Nahuman ka nag-type nga ngayon mo naman nag-iibot ng papel? Uy. Gilabay niya ang gi-type niyang papel. Ug nagkuha sa glaing papel. Ug iyang gibutang sa typewriter. Ug nag-type na sad siya. Marla, ako ning basahon ning gilabay nimong papel ha. Unsa man gid imong gi-type dinhi? Ako ning basahon ha. Samka ni. Palayo ining dapita Gabriel kay mamatay ka. Mamatay ko? Marla? Nganong magsige magkagisgot nga mamatay ko? Nasuko ka pa din ako? Ha, Marla? Giibot na sad nimo ang papel ug imo na sang gilabay. Ako ning basahon ha. Kuhaan ko ang papel. Palayo na nako Gabriel kay di na nako siya kapugnan. Kinsa ang di nimo kapugnan, Marla? Ha? Nganong itukbod magyud ko nimo palayo nimo? Ha, Marla? Mahimo ba atubang nako bi? Please, Marla. Marla? Palayo sa kong anak. Palayo, lalaki! Marla, nganong ingon na imong sultian? Mahimo ba muatubang ka nako? Dali dali, atubang nako. Ay! Marla, kasi mong mga mata. Mamatay ka! Mamatay ka! Ay! Ayaw! Marla! Ayaw! Mamatay ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.